Hi guys! Kabalo mo guys, asa ko ron. Char. Naabot ko diri sa Proud Pobre. Ako rang pangkuan. Na ako diri sa mga kuan. Sa ni kaning mga lugar sa sikat. Char. Charan! Oh, uban ko si Jason guys, oh. Grabe si Jason, bay. Na in love na gud si kuan. Si Kapobre sa music ni Jason. Oh, tara! Surprise! Tara, guys! Si CEO, Proud Pobre, si Rose, then si Inday Pobre. Ay, sana sexy kaayo. Cute ni kay abuhan. Tara, oh. Si Cookie. Nawala si Cookie. Ah, si Cookie. Grabe si Jason, oh. Nangharana din sa kuan, oh, chicks, oh. Yeah, diyon gi kuan si kuan, oh. Kita naging pare si kuan. Kita naging pare si Jason, guys. Jason, taga-asa man gyud ka, Jason? Taga Punta Santa Ana nila. Ah, okay. Dayon naabot ra ka dire. Abot ko dire kay nangita ko babae. Unya, unya sa imong pagkakita nako unsa man, okay ra? Nadibilog akong heart. Ah! God! Ay, silo si Inday. Sige, kanta daw ta. Kita duha, duit daw ta. Sa kanta na to. Kuan ka ng Ay, TV kinsa day. siya, kabalo ka? Hilak si Inday. Hala ka day, mukha na, tsaka day. Kalis ko sa Aquarius. Sige. Kalian. Wa ko tamkang mausap ang mga saad mo. That's Cookie, guys, Nga oh. mahalon mo That's ako Cookie. sa Hi, Cookie. Sige, tayo na si Cookie, guys. Kung dalaga pa ba daw ko. Bisan ang tanan, mga balong Ano, Cookie? Kay gimahal ko At tapa ni Cookie na kuusawa pa kaya. Walay sa Kwento ko nimo. Nasa Nagupangay ko nimo. Ug ang pagsalik ko Binuang na yung Cookie, oy. Lagi. Kay kasakit lang di ay Babay sa Cookie. Maoy gibalos Yan, napanguyab. mo.